Karong ana sa Alert Level 2 ang Cagayan de Oro City ug Davao City gikalipay sa mga gusto ng mutan-aw og sine ang pagbalik sa operasyon niini. Ani ang report ni James Paulo Yap. Human sa halos 2 ka tuig, subling nag-abli sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City ang ilahang sinihan. Butang nga gikalipay sa mga Cagayanon. Murag nakakasawa mag-nood ng movie sa laptop. Parang iba yung experience sa sine. Lahi ra gyud ang experience with na sine na ang speakers, ang vibe na. Sumala sa management sa sinihan, strikto nilang gipatuman ang guidelines sa sulod sa sinihan sama sa pagbawal sa pagdala og pagkaon og ilimnon sa sulod aron malikayan ang pagtanggal og face mask. 2 seats apart ang arrangement aron mamintenar ang 1 meter distance sulod sa sinihan. Good thing is strict with ang protocol nila when it comes to preventing the spread of COVID. So bawal magkaon og inom anything inside and fully vaccinated lang, so which is very good. And then ang among mga guards, ga-check po na sila every now and then para makita ko nila nga kakapalugod ang protocols nga among ginaingon. Sa Davao City, excited sab ang mga Davaoenyo nga subli ng makatanaw sa sinihan. Siguro for me kay gwapo dyan sa sinihan mo jud kay Marvel Cinematic Universe mo gud siya ni. Gwapo kay siya sa sinihan jud siya. Gwapo kay experience. Wala man noon kay mo-follow man mi sa mga protocol o kanang fully vaccinated na pud mi. Una mosulod sa sinihan, kinahanglang mag-sanitize ug mag-scan og QR code. Managlahi sad ang entrance ug exit, samtang naka-gloves ang tanang staff. Gitugutan nga makasulod sa sinihan, ang bakunado man o dili, bisan mga bata, basta dunay kaubang ginikanan o guardian. One major adjustment that we had is na ami UV light sa sulod sa cinema. So kato siya makadetect man kuto siya og viruses and makatabang po sa sanitation. So that is one major adjustment that we had. Another is syempre ang pag-vaccinate po sa mga staff. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao.